Miabot sa 15 ka mga panimay ang apektado atul sa pag-ulbo sa sunog nga nahitabo sa Sitio Cabanayan, Barangay Bulacau, Talisig City, kaganihang buntag. Nadawat sa kabumbiruhan ng alarma alas 9:42 kaganihang buntag o giisa kini sa first alarm. Tungod sa kasudlunon sa maong dapit, gikinahanglan pang sumpay-sumpayon ang mga fire hose o gagmayng fire truck o penetrator lang ang makasud nga maoy nagtinabangay sa pagpaong sa kayo. Dideklarar nga fire out ang sunog alas 10:20 kaganihang buntag. Sa imbestigasyon sa kabumbiruhan, nasuta nga posibleng electrical wiring ang hinungdan sa pag-ulbo sa sunog. Napo ka mga panimay ang totally damaged ug 5 ang partially burned. Gipahilo na ang mga apektadong pamilya sa gym sa Barangay Bulacau ug giabagan ang ilang panginahanglanon sa gobyerno. Samtang nakaangkon og paso tungod sa sunog kining usa sa mga nasunugan. Pagkabiyahan ako sa tubig, Ayun ka, ni Sulayan. ako suwayan ba, ako pa madaki. Gamay man kayo pag una. Mato pagkabiyahan ako sa tubig, ang kayo ni dako. Natug pa mi. May gani una kong mata. And then kami duha una mata actually. Dayon akong pares, akong gipukaw kay natug pa man. Ako siya gisagitan ingko pang sunog. Mo to dali siya kanaog. Wa jud mi nadala bisag butang usa ka buog.